Samtang sa laing balita ang nabakanting pwesto ni Barangay Lagtang, Talisay City Councilor Art Stephen Bas, posibleng mahuli pa na samtang iyang apuhan nga si Arturo Bas walay planong magpasubli pa pagpapili sa pwesto. Ano ang report ni Luan Merondina? Sama sa Baneng Bas, pabiling takom ang mga barangay officials sa Lagtang sa pagpusil patay sa kanhinila kapitan nga si Mark Ferdinand Dindin Bas. Ilang girespetuhan ang hukom sa pamilya nga dili inabuot pang maghisgot sa hitabo. Hinuon gibutyag ni Kapitan Chester Salcedo nga nahukman nilang muduso og endorsement ngadto sa buhatan ni Talisay City Mayor Eduardo Gullas aron hulipan na ang nabakanting posisyon ni anhing konsehal Art Stephen Bas, anak sa kanhi kapitan. Vacant pa man karon, but we came up already sa barangay council og resolution nga mo endorse mig usa sa mayor. Wa pa nabot dito pero napa diri. Pero nanay resolution of endorsement naman. Matod ni Salcedo, sukad gibanhigan patay ang batanong konsehal. Gihuwat nila ang pamilya nga mopili kung si kinsa ang muhulip sa nabiya ang pwesto. Apan kay nagdumili na ang pamilya, pag-apil-apil pa sa politika, nahukman nilang mo-endorse sa usa sa ilang mga kanhi barangay konsehal nga si Randy Fernandez aron usab mooy muda sa Committee on Education. Samtang gipahibaw ni Vice Mayor Alan Bukaw nga wa nay plano pa si Talisay City Councilor Arturo Bas nga subling magpapili pagkakonsehal sa Dakbayan. Ang hamto nga Bas, may duha ka termino pa unta isip konsehal sa Dakbayan apan human gibanhigan patay ang iyang apo nga si Art Stephen, nagkahuna-huna na kini nga mobiya sa politika. First time pero niya unta kap niya ningon man gyud siya, di na siya dagan. Especially kini nahitabo ron lately, ingon sad siya nga mura og wa na gyud mura di na gyud siya ganahan mudagan pa. Usa ka semana human gilubong si Art Stephen, gikatahong mi file og leave of absence si konsehal Arturo Bas. Lakip na ang iyang anak nga si attorney Rocky Bas, kinsa ana usab sa City Legal Office. Apan di makasiguro si Vice Mayor Alan Bukaw kung tiwason pa ba ni Bas ang termino niini o mo-resign na lang. Butang nato mosugot sa dili, nagguba man gyud taon ang iyang apelyido ron, Bas, tungod ini panghitabo. Unya plus napay uban nga through scrutiny niingon nga being the chairman sa Committee on Peace and Order ana, so dili gyud ta makabasol sa ni Konsehal Bas nga murag usa sana sa tunok sa iyang kasing-kasing. Si Konsehal Arturo Bas ang chair sa Committee on Peace and Order. Luan Merondina, Balitang Bisdak.